ta kay gipakamatyan na ta ni Jesus Christ aron dili ta maimpierno tungod sa iyang dakong gugma kanato. Iya tang giluwas, ato siyang balusan, bugtian ug unsay iyang gibuhat nato. Pasalamatan, daygon siya, alagaran, ingon nga atong Dios ug bugtong ug personal nga manluluwas. Awitan, ampuan, daygon mo na atong buhaton. Nag-ingon diri sa 1 Corinthians 6 verse 20, gipalit na kamo niya, busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. So gamito nato atong lawas alang sa himaya sa Dios. Alang kaniya, mga lagad ta, mag-usab ta sa atong kaugalingon, bag-uho nato mga itagpasaylo aron mabalusan nato siya ug unsa iyang gibuhat sa atoa.